Ganda mong chinilas. Ay, ikagada ka. Shubi gadang sapatos. Dinali makasyon. Hi, te! Bye-bye. Oh, ano si Shimmer, te suset? Bye-bye. Di na, Shimmer, oy. Kasubay, pili kong dito ang laag sa noon. Hindi mo makadong diri sa hugot. Come to me in the night hours. I will wait for you, and I can't sleep 'cause thoughts devour, thoughts of you consume. I can't tell but love you, even though I try not to. I can't tell but want you. I know that I die without you. Stay with me a little longer. I will wait for you. Shadows creep and one grows stronger, deeper than the truth. I can't tell but love you, even though I try not to. I can't tell but want you. I know that I die without you. I can't help being wrong in the dark, 'cause I'm overcome in this sport of hearts. I can't help want oceans to part. 100 eh. Daraya. Lo, gusto lagi ako. Hala. Karon na din. Salamat ya. Salamat lang. Mo din ni mga terorista gikan sa handig. Sa house of Nay Lola. Darang yung uyap kay. Ay, mga asawa yan. Mga asawa ninyo. Ayo. Nay! Nya ra bayot ko eh. Amin sa daw mo. Siminto mo din. Kani ba? Mo ni ang ipasabot. Kana nga banig. Kay man. Ay, isasin. Ay, guys. Isasin. Atul, eh mo, uy. Isasin. Ganda mong chinilas. Ay, ikagada ka. Shubi gadang sapatos. Dinali makasyon. Hi, te! Bye-bye. Oh, ano si Shimmer, te suset? Bye-bye. Di na, Shimmer, oy. Ayo. Agnaon ni nanay. Buaw mi nay, daghan man kayo nay. Amin ni Charlie. Yan,
O ba din si Atlani Nay? Ang kanang Dapat ko ano, yung dapat yung hapon. Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa lampitan sa mga santo, sa kapatayuan sa mga sala, pagkal sa kinabuhi, kadilig matapos, gihapon, alin nito. Una sa tanan. undo kayo. Nangamayainain ka sa Diyos, yan po ang kung makasasala karon sa oras ng Kami sa mga agang kami ngadto sa manluluwa. Si Kristo ang anak mo, ang among kaluwasan. Si Kristo ang anak mo, ang among kaluwasan. Ang kalinaw panagdait ni aning panimalaya. Nasa pa ninyo. Ninlatan sa kamana diyan. Oh. Ay ganila iko ani ana dai. Ni magmaya ta kay na yung sa kaloy kay maboy kinatang ito dilo mo na mo magmaya ta. Ang paghalad kang Maria Birhen sa Nazaret. O Maria. O Maria, ipadala sa amahan ang Espiritu Santo aron. Magbalan dong ug maghakagawong kanimo. Ingon man ang inyong anak nga maimong anak nga nagagad kanimo. Itugyan ko sa pagtibuok kong kaugalingon diha kanimo. Ihalad ko inahan og rayna ang akong lawas o kalat ang akong kinabuhi.